everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Sige, liguan na ninyo ka ng bata. Dali. Kumusta na inyong lakaw? May nakoming usa ka bata. Bulingit pero kwapo. Okay na. Limpyuhin lang ninyong maayo. Tuan na, gibatiman ko na sa mga babae ang bata. Tawganan ako si Mrs. Chi. Sige. Pero ayaw lang siyang sultihi kundi ingika ng bata. Kwarta na sa ni. Ikaw ang makigdeal ni Mrs. J. Kay may shipment ugma sa gabi. Kinahanglan nga ma-arrange kininamog maayo. Okay. Ay, napaghilak, ani. Makit-an ra lagi ang imo pag-umangkon. Dili naman to makitaan. Kay gidaman nila. Unsa? Parehas ni Dudong. Dili na to mabalik si Toto. Ayaw lang kaguol. Nasulti naman nimo sa mga pulis ang tanan. Gipangita na nila ang van nga imong giingon. Aw, unsa man? Muuban ka sa amo? Dili lang ko ate. Itingin tayo may kaupan. Na, sige. Duawon ko na lang unya ikaw sa inyo. Haba? Tuwa na, milihok ng kapulisan sa pagpangitas bata. O si Ani, kinahanglan adto lang una nila. Ha? May kontak na sila ahensya sa gobyerno nga makatiman sa bata. Samtang gipangita pa ang iyang pag-umangkon. Ani? Kinsa gani ko? Ikaw si Ate Dorina. Salamat. Hain ang bata. Niya mo timan ni Ani og sa iyang pag-umangkon nga nabilin. Ani, ayaw kahadlok nila. Sila na ang muatiman nimo. Ayaw ko palakas. Lami na ang imong katas kikan karon. Mauday ka na ang inyong nakuha. Siya? Guwapong bata. Malipay yun din si Mrs. Chi. Tuod ugma sa yuming mulakaw. Di na ko mamukaw nimo. Okay. Dadon ba ni mo si Poldo? Lain na iyang misyon. Ang pagpangita ni Dorina mo iyang atimanon. Di na namo asulod pa si Poldo sa mulakaw. Unsaon mo ginako eh. Natultulan naman ako kung hain ka ng Dorina. Ug nagtuugod ko nga siya si Salome. Kay abdi kayo nga mulihok. Pero makapahibong na yun kayo. Kay klaro kayo nga wa siya makailan ako. Nagtinutok kayo ng gumigirina. Pero wa gyud bisan kamay na lang ilanan nga nakaila siya nako nga ako si Poldo. Gikapoy ka. Oh, di kapoy gyud. Kadlaw na hapit.
O kinang na makapahuway ka na? Joseph, salamat. O, saon sa? Sa imong pag-unong sa kong lakaw karon, wa ko magtuo. O, Nganong ingon man ni ini ang nahitabo sa bata nga si Ani. Una, ang iyang manghod ang nawa. Nya karon, ang iyang pag-umangko na sa pa. pahuwayo na. Ugma na pagunahunaan ng mga butana. Okay? Sige na. Musod ako sa akong kwarto. Sige, Good night. good night. Huwag hapon siya unang magtipon may ukwarto. Nahadlokit siya mo maptos ko. Sige! Itong magbata! Itong magbata! Ayaw! Ayaw niyo duwai ang bata! Namatay ni bata! Ayaw! Ah! Ate Salome! Tabang! Ate Salome! Ayaw kang biyai, ate! Ah! Ayaw! Ayaw! Ah! Ah! Ngano man to? Ngano nagdam ko makog bata og kinuduwaan sa mga lalaki og si Ani. Og gipusil nila ang bata. Ngano man to? Ang mga hayop! Mamatay sila! Mamatay sila! Dorina! Joseph! Kinsa man yun ko! Tupag ako! Kinsa ko! Ikaw si Dorina. Ang akong asawa. Dorina, nagdamgo ka lang. Pero... Murag tinuod ang nakita ko sa kundam ko, Joseph. Oh, Nakita ko na ko ang bata nga giduduwaan sa mga demonyo. Ug si Ani, gisampit gihapon ko niyang ate Salome. Dorina, pamatin ako. Kanang imong damgo. Bunga lang na sa imong sobrang pagunahuna sa mga pangitabo. Na timing magud nga diha ka sa dihang gikidnap ang pag-umangko ni Ani. Pero ako ang gipasangilan ni Aning mikidnap siyang banghod sa sinugdanan. Usa, Joseph, wala ko makasapot. Tuhan na sila nga misampit na akong Salome. Busa, kinalamulutaw na gyud ka ng tinuod ka Salome. Aron nga mahilo na nako. Ha? Dili ko mahimutang hangtod nga dili na ko ikatubang ka ng Salome. Nga parihas na ko og naong. Joseph? Oh. Wa ba day ka mo sayo og ato sa ospital? wa pa Dorina. Last G's pa kumato sa clinic. Joseph, may mo pag? Muadto ko sa imong clinic. Mag-unsa man ka dito? Wa lang. Di ba
Normal man sa asawa nga mukuyog usahay si Ambana. Bisan unsang lakaw ni ini. Oo. May mong muadto ka. Pero, di lang una karon ha. Ha? Kano sa man di ay? Basta, magkuyog ka ta, okay? God susab ko mo ato sa ospital, diin ko nimo tambali. Ha? Joseph, nasa man ka? Nga mura makurat kung maghiskuta ko ospital. Huwag man. Makurat, God. Huwag ako makurat. Kuan, nagunaw na lang ko nga busy ko. Mao nga, di ta ka matiman kung muato ka sa ospital. Mao ba? Sagdi lang. Manoro niya ta dito. Okay, sige. Sige. Mulakaw na ko ha. Tawagan ko kung may lakaw ka, okay? Okay. Naghinuktok ka bago din sa kananan. Lola, unsa man gyud mga kalihukan sa bana og asawa? Ha? Sa imong tan-aw. Malipayon kay ming klasiha sa magtiayon sa unang panahon. Sawa pa ko maamnesia. Gusto ka og tubag nga gikan yun sa akong obserbasyon. O Lola, palihog lang. Kaya naglipog na gid ko sa mga panghitabo. Sa sud ug sa gawas ni Inimpaya. Sukat ko makapuyo din Nakita ko nga lain-lain kamo og kwarto og sa imong bana nga doktor. Ha? Usa ka na sa akong nahibod nga ninyo. Gipasabot ako ni Joseph, anak. Madlog siya nga mamapdos ko. Ha? May trauma pa kuno ko sa nahitabo sa among unang anak. Oh, mao ba? Lola, kauna. Dorin, may lain kong nahinomduman. Unsa ka na, Lola? May notebook si Laila nga kanunay niya bitbiton. Ug taguan niya kini sa ilaw sa iyang kama. Unsa? Karon pa ko mahinomdom. Puwa nga gamayng libro o notebook ba ang iyang kanunay ibutang sa bag. Humanyag suwat niya ini. Puwa nga notebook? Og nagtuo ko nga naa ni sa usa sa iyang mga bag nga nahibilin sa bay. Sige, Lola. Ato ning kuhaon. Karong adlaw dako? Karong adlawan. Anhilang una ko din sa gawa sa subdivision nga ilang gipuy-an ni Dr. Joseph. Anak ko ng coffee shop. Maayo kay makita ko ang transakyanan nga magawas. Itong ang sakyanan nila ni Dr. Bertan. Dalirang timanan ang porma ini. Dali la. Sud. Oo. Kaluo siya among bay. Wa na yung kini maatiman. Dili ka pa mahimong mupundo din ni Lola. Kay usa ka sa gustong patsyon sa mga demonyo. Dali na, Lola. Dili mahimong magdugay kita din eh. Kinala makita na nato ang notebook kay imong giingon nga perming dad-o ni Layla.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!